Igsuon, si Kristo sa atong ebanghelyo karon naghatag og katin-awan ngadto kang Nicodemo ilabi na sa iyang pagka-Dios in his divinity. Una sa tanan iyang gipaila ang iyang kaugalingon nga siya gikan sa itaas, no? Ug tungod kay siya gikan sa itaas, he can always testifies of what he has seen and heard. Ikaduha, he can always speaks of heavenly realities. Ikatulo mga igsuon, siya nagpahinumdom nga there is always authority and veracity of his teaching. And of course, he has the credibility of the promise of eternal life. Mao kini ang iyang gisulti kang Nicodemo tungod kay gusto niya nga si Nicodemo matin-awan mahitungod sa iyang kaugalingon. Tungod kay gusto sab niya nga kining mga butanga mahitabo ngadto kaniya. Siguro mga igsuon, it is always an invitation to each one of us, no? To try to make ourselves not only to be worldly. Dili lang kalibutanon ang atong tinguhaon. Kay kung ang atong kinabuhi ana alamang sa mga kalibutanon, then we are always speaking of what is worldly. Si Kristo nag-awhag kanato nga kita usab modawat kung unsay gikan sa itaas, gani gihangyo o siya may hangyo ka na to, nga mahimo sab kita nga tigpamatuod o mahimong saksi sa Dios diha sa kalibutan. Nga ang atong ipadayag, ang atong isulti, gikan usab sa iyang kabubuton. Ug mahitabo lamang kini kung kita andam nga mudawat sa Espiritu sa Dios. So mga igsuon, ang Espiritu Santo mo'y makahatag og kausaban sa atong kinabuhi. Ang Espiritu sa Dios mo'y magtabang kanato aron kita mahimo nga makasulti sa unsamang mga langitnong mga butang. Siguro nasahid kita ngang pagkabanhaw ni Kristo nagahatag kanato daghan kaayong mga gasa diha sa atong kinabuhi. Gani gitawag kini nga free gifts kini gikan sa Dios. Ang unang gihatag kanato ang iyang anak. Ug labaw sa tanan sa paghatag sa iyang anak, nga kita mutubo pinaagi sa kinabuhi ni Kristo, sa atong nakita, sa atong nadawat, ug sa atong nasaksihan diha sa iyang kinabuhi. So mabitaw nga we must have always this atmosphere of being respectful. Siguro usan ni sa mga kinahanglan nga maangkon nato diha sa pag-alagad nato. And our service must be always in the realities of not expecting of anything from that service. So mga igsuon, mao kana ang usa sa mga attitudes nga gipakita ni Kristo kanato. Nga sa iyang pag-alagad, sa atong pag-alagad, kita nagpadayag sa atong nakita, sa atong naangkon gikan sa Dios. Mga igsoon ko diha ni Kristo, sa atong pagpadayon, sa atong kinabuhi, ilabi na sa grasya nga atong nadawat sa iyang pagkabanhaw. Ako manghinaot nga kita sa adlaw-adlaw sa atong kinabuhi, sama ni Nicodemo, sa pag-ila o pagdawat nato kang Kristo, makasugod kita sa pagsulti, dili lamang sa mga kalibutanong butang, apan sa mga langitnon nga mga realidad. Ikaduha, mahimo unta kitang tigpamatuod o mahimong saksi ni Kristo alang nining kalibutan. Atong paninguhaon, nga kita ang atong kinabuhi, ang atong mismo nga pagpuyo sa matag adlaw, mahimong hinungdan sa kabag-uhan sa uban o labaw sa tanan sa pagkabalaan sa iyang katawhan. Hinaot ponta.
palihog